Hi guys. Majong buntag ninyong tanan ug majong Pasko. Simba mi sa last na misa di Galyo. Anong tulo? Si Junjun ga mas na siya kay nasakpan na skuan. Nasakpan sa gira. Ito nasakpan sa sipun. Nagikuan na siya gisinat-sinat. Dali-dali mi kay nanay taligsik. Ning pipas rami dari sa naay shortcut. Ano sige nagdagan. Datang panahon karon guys, huwan-huwan. Merry Christmas ninyong tanan guys. Nga ready na ba ag pang Noche Buena unjang gabi? Murag gajay among andam guys ang Noche Buena ang pagkaon. Ang mga pinutos. Wala putos-putos. Kay krisis karong panahon na. Hindi na mauna ng putos-putos. Ang importante na ay haing sa lamisa, na ay mabajang sa lamisa ba. Ito ginawa ko, gihangat ko. Hangat. Doon na mi. Nalira ka adyo mi nakaabot. Ito yung likod ba? Pahilot mo ba? Dyan magpahilot ni. Okay, gitrang kaso. Nasakpan. Taras giyan, abot na. Salamat sa Ginoo. Nakaatin na pud mi og misa di Galyo. Na nagajid mi naabot na mi dari sa bahay. Wala gajid mi na abtan uguan. Nagat ang langit harang kadagom. Hi guys, karon padung mini Junjun madto sa merkado kay mamalit mig para luto na mga unjang gabi. Para pang Noche Buena. Madya naman tag dimuwan. Single na ba mi? Si Junjun naglaig-lawas ni Junjun. Itrang kaso. Naabtan sa gira si Papa Junjun. Nagkaludya. Murag gituli. Looy. Hey guys, tapos lang ako. Paskong Pasko nga nagkaludya. Uso man jud siguro na karon. Kanang kuan. Trangkaso, nawawa na gani. Ginagani kadyo gahapon jud. Grabe, sigara na siya glubog. Naglawas. Parehas na sila ni Mama Alits ng giludya. Atin sa mi guys. Sus, manglarga na. Ang basket gauna. Sang ko ang basket para way dagang bitbitin ba ipangpaslak ka sa basket ang kuan pamalitan. Ha? Basket? Oh, Magdadamig basket para isa ako ng bitbit, di naman dagang bitbit. Kasi magipainit. Parisa ni mo gatas. Oo. Kaya mo listahan na magpanglista daan para dali ra para di na magnauna ba tanaw na lang mas listahan o kanang sa paliton. Hi guys, nakauli na migi sa merkado. Grabing ka sa merkado. Ganakadong tao. Namang gipamalit, sliced bread. Puto. Puto nga tulo ka color na pink, na violet, na green.
Kani siya, masinganda ni. Lupi ba? Mura siya lupi. Inja. Pagisugo ni mama nga palijay sa kabuok. Mga kuani, lamas. Mitusos, magic sarap, tuyo. So ka ng kuan, sibuyas. Inja, kuan. Sa pajan, kay si mama. Inja ang paborito. Kung isda pod. Kani, manok, pepperton pod. Inja, pork chop o ginaling kaya mga isagol sa mga spaghetti. Marini guys, sa gamo ang di pamalit karon. Hindi na yung pangandamon daan kaya inja, grabe na ni sa baa, di namin makabidyo. Inja na malit na yung midaan o kuan, ang salad. Ang spaghetti. Namalit na yung pang spaghetti gapon dito sa Prince. Anja, agamong pang salad. Salad guys. Fruit salad. Agamong isagol kaning kuan. Kaning gelatin. Magbutang ang gelatin kay lamig ng kulong na yung gelatin. Muna mo ang kuan guys, pang Noche Buena anja. Tradisyon naman gajunis mga tao ni ngani, nagpasko, nagkuan. Maghanda dyan pang Noche Buena, balag sa kalise, basta naadya pang badang sa lamisa, ay nagka alas 12, nagkagabi okay, naanad naman gajad nga ay nagpasko, magsikay-sikay, magluto o ka ng kuan, ginagmay, kay nangudpod sa birthday ni Papa Jesus ba. Bahalag way mga pinutos, way mga regalong na andam, basta kay naay na andam na mga pagkaon ay makaon, nandiyan ng mga putos-putos, mga mga pinutos nga pang Christmas. Una, o di na krisis, kay karong panahon na, di dyan matabang magputos-putos pa. Tirting lisura, mado na laman ni naay pagkaon, unahon dyan natin ang kuan pagkaon. I-mix na ni dyan ang kuan guys, salad. Parang niya, bili na. Na mag-mix para anja. Andam na. Anakadyo na mag-itamis kay si mama. Kaya gamang spaghetti, sige yan, may magluto na ng spaghetti. Toto. Ito na itong padaplin. Okay, atira ng manunja. Muna itong pagkaununja guys. Mga gelatin na paning panglutoon. Ang gato ang chip ko kay nasakpan man. Kamu sa'y magluto. Ako magluto. Kamu sa niliyan. Wa mas kondisyon na gato ang kuan. Chip cook. Naglaig lawas. Ano diyan magluto? Gamas-mas na siya kay gisipon jag ubo-ubo. Pwede yung kalat kay may tigulang diri guys. Namuhan. Hindi mo kalat ang virus. Mura ni kaya ni jang ma-prepare ni salad. Na guys, naluto na gato ang isda. Giluto na da na kuan guys, gelatin para unja. Mukaging na. Slice bread. Hindi mo na. Gulaman, natang isagol sa salad. Nahuman naglimpyo ni Junjun na kuan guys, manok. Marinit na laman ni. At ini marinit sa tuyo sa magic sarap para musuga pag ijahang lami sa paunuran ba. Kaya nagkuan guys, pork chop na marinit na food. Ang manok to na marinit na. Na guys, kompleto na gato ang kuan, gelatin. Si mama to ang kakaun. Yung pangugasan na ni Junjun ang katungkuan sa pajan. Managlimpyo ni Junjun ang kuan guys sa pajan. Hey guys, nasugod na kong prito. Hapit ako mahuman sa pork chop. Isa na laman kabuok. Kaya na ning isunod din kuan manok. Kaya ang spaghetti o katong sweet and sour nga ipon. Sige yan ay bala dagto. Hara rin giuna rin aho
Kasi siya mo kunin magluto dagtong kuan. Yeah guys, ang kuan guys, pork chop. Kinsa hilig diha og kuan. Piniritong pork chop. Oh. Na guys, naluto na gato ang pork chop. Isunod na natin pritong manok. Luto na gang kuan guys, prito. Si Johnson pasala na nag-TV. Naglayin na gizang kuan guys, pamati. Mingaw gamang nutsubuina kay gamang padre di pamilya. Lagi pamati. Man ako guys, sige yan na pa magluto. Katoy dyan luto ni puno katong spaghetti. Sige yan na po mo yung makatarya dari. Guys, Otro po ng gapis lango. pagod na. Walang duhay dyan papa. Big Father Lexan man daw na. Kasi mo muna hagluto. Si Tansar sa kay langay spaghetti magkuan pa kung pasta. Pagtimog lagi mang tambaw. Ay nako, nabuhi. Kaon jud, bahala goy panglasa basta kaon. Ikaw ra bitaw si ingon ni mama nga kaon, bahala goy panglasa. O karon, kaya ba nimo muka goy panglasa? Kaya? Kami ko ito tuda. Katawa lang mas mama. Pahinaway na ko. Kasi kami nga kaon, bahala goy panglasa. O ikaw kuno. Karon. Ba may panglasa kaon. Sige bitaw kag panghimantay ni mama. Napakanan bisag goy panglasa. Pahinaway. Panghinaway. Tagam. Tama jud ko, hindi mo ko magnate. Tagam si panghinaway. Yay, kabalos. Da, kabawas na sa mama. Kaon bisag goy panglasa. Lahi man to yan, naman to'y palasa. Puro silaway lami. Ang kani po, duwag yung malasahan. Magparis gid mong duwa. Hanggat ng chip cook, sige yan bik-bik. Na ko'y katambaya yung magluto. Di para sa una nga ako ra pirming magluto. Karon na ko'y katambaya yung magluto. Kamaw naman siya magluto. Samatay ng papa karon nga naigi pamati. Hama naman ko saho. Si Jan na pud. Hugas na dong. Wala, hugas na. Hugas na, gandam na ng papa. Katurang giniling o hotdog mo yung tao. Katurang giniling o tao gaso. Naamoy extra tomato sauce para ani. Hindi ah. Para manadana kaya sa spaghetti na naman ni sauce ning spaghetti. Kaindam na dong. Ang tanaw nagijahang giluto. Kani gisaya. Antod niya magpula-pula na ba? Barito man ang mama. Pero kinahanglan pa sa mama mo kaanda ning manok ug katungkuan baboy. Para na protein ba. Bala ginagmay ra gud. Ah, paita. Diri pa, Matututot Jud. naman kada nagkaon oy. Ang tingnan niyo isangil pa man bay. Papa mo good. Dia dungog kayo na sa kilid, mahit pagyud ka, mga babae Papa, uy. talaga. Kung tama na mo. Alak-alak ang door. Ah, glaban lang kasi mo anak. Pareha lang mo duwa, nagkaon kay tragpuro. Timbahuar ba? Agi mo ra babadlong dako kay ngisi. Manang hidunta nga mangutot ko di kay dito ram. Pasalamat mo nga makautot kaysa di makautot. Kinahanglan ba dyan nga muutot ah? Kuan ba dyan ni ate ang utot kanang Vitamin. Tambaw. Carbon dioxide. Si tambaw. tambaw? Dia. Tambaw sa babuang. Tambaw sa na yung mga sinus. O tanawa og manimot mo utot. Injong sinus mawa muluwag injuhang gina. Wala gid ka mama uma sa gutana na balo. Ngano dik mangutot wa may datang mangutot. Mami. Kamo kun ikaw tutunaw og makapagang ba mo? Magpagang-pagang nun mo igit noy mo mulusot.
Sa katawa. Oh. Pareha lang yung dalawa. Hindi mo pakungon. Magbiyanan talaga. Bitaw, katawa mo nas mama kay nga na punas mama muutot ra man nagkalit. Alakala ko totoo dahil tadi pagutot. Tawa. Oh. Ang dagan pagkita niya aga, ay pagutot ako. Kani ba? Dugay naman yung makaon pa ni? Ano di man na makaon? Oy. Humot na lagi ka adzugi. Matutaros manghilot pa pagpahilot. Baba mo na gabi karong sabi nangahubog na gabi. Tugma ang gaaliwan. Nangobog nga wa pa gani. Unja pa ganing gabi magabog-abog. Muto kag dili, kanang tawana. Kababay ka magpahil kita ng aray magani kulapo. Wala ron mabase na po yung okasyon. Daily mo ma-entertain. Magulo ta. Ugma. Mas papa, excited na mukha ano. Malagsik dyan ang gibati ni papa ron makatilaw sa lutong giyan. No, lagsik na ron. Samok pa. Hindi na lamang gajidong. Butuntan ka, pwede na ni mo ilabay. Hiwaan na ni imong trabaho kay lunod na dito or mabugnaw na. Kana paghiwag pakwan ka mukha unta. Kaano ko? Pakwan ma. Ha? Pakwan. Pakwan? Oh. Wa pa si ka. Dali. Dali, kantag pakwan. Dali ma. Yata na niya. Ah. Adi harap ka. Hindi na ka bareng-bareng. Sakto labi niya ninyo. Kag pakwan karong maligon imong tuhod. Kay unja nga alas 12 magchat-chata. Kanta kan guys pakwan, rin kami saraban ng pakwan ah. Manig pinalit na ni Junjun katong naglakaw sila. Adto kung malit ka pa New Year. Kamis ka adyo. Balik ko tuwing New Year. Ay mamalit di kudaan di ni masira sa. Mamalit kudaan di ay. Ano sa kamo malit? Tutad lang ang gatto na to. Asa ta? Dami ang isog niya. Iyon. Sus mukhaon pa kag pakwan gi, mapingkis din mo nga pin. Magwapo jud ka. Gwapo jud kag kaon pa kag pakwan. Awas papa oh. Kontento na ko sa kuna. Okay naman. Uy, mas nakagwapo jud mo ka og prutas. Be bugnaw niya lang be bugnaw man be. Ala tigiyan na kani pang naso tanaw. Ikat kaduwang ay nikida ko lang sa edad, nulot na naw. Gagandi ay. May ginutos kuan pa na pare pa ng ardil nga na di man. Pag Sabon na. makakunot sa naong ka nang magkipanus na sa gustrengen Okay lang. sa mga isog. Napa? Ha? Sakto ni. Tinaon na ko lang. Kaon niya, kaon sa kaon sa balat diha. Kaon jud ma, naay pritong manok, naay pork chop, naay pagpritong sa pajan. Napatay salad, spaghetti, saro. Mapeki. Paiki. Kaon jud ka kay mo bastog. Mubalik na nimo ang energy. Wa mo nagpalta ice cream. Wala taga pa itong ice cream. Kung mag-ice cream ka na magkay-salad, o ganan ta ka mag-ice cream mo, alam ta nag-salad. Kaya magdubli. Di matagad ng salad kung na ice cream. Baba. New Year na lang. Ipalit na lang ta na spoon ma. Hindi mo kaon ka ice cream, malit na lang tag ka ng korneto. Di nating salad, di matagad ng salad. Bananas na mag-ice cream. Kahit na sa korneto. Hindi mo kaon ka ice cream. Kaon ka dito nung samutin niya. Bugnaw ba? Nipis na lang di kaon. Pang pawalan sa ibog. Lami ka sa kamis kayo. Kung pinangitan mo, wala mo panangitan ka. Huwag ka nang itanong ka ng kuan. Rin. Wow, na ngipon. Ako ba may ipagwa ko? Wala mo yung iro, kasuli-suli sa gawas. Hala. Di pa kaan man na. Badi na. Wala mo sa gawas lagi. Pasuro-suro dyan sana Pasko bitaw. Hello oy. Tuloy ka Pasko. Kung ano yung sulod eh. Papa, lagi ka pa nagpasuri-suroy. Ito rin eh. Sulod na yun, nabuong sisuri yung kabuing. Kanami. Sakto ra ba?
Dili tantong tamis di po daslom kayo. Ha? Hindi sa lang unang hilingan, iruan yung... Yan, sit answer. Aslom matamis-tamis. Sakto naman. Pakukso na ko ni gamay. Way kabot nga kuha na nama. Ay, kaya. Transfer direct akong pabugnaw sa Kasi taklob. Banta dyan naman nas mingkoy mo saka kay urot bilang mingkoy habhabon. Mag-iwan ako na rin gelatin. Uga na day, aw ka na. Gahi na. Luto nagkuan guys, sa pajan nga giluto ni Gian. Ijang sweet and sour nga sa pajan. Nakual ko gelatin na hiwa. Ang saba pa? Ang saan pa puan yung gingan ganina? Yung unang hiwaon, iyo pa dyan na tungaon, kilo. Tama na tayo, kanang sani, lapad man kayo. Ana. O, kapal man, o, kana. Diyan sa kadak ah. Ano, ito na, ay, kan pinumapod. Ano, ito na. Tulo, ara. Iri, tuyo ka, rin ka magagawin. Ay, sus, minta. Uy, naman niya, dubo. Awa. Nanay, uwang, niluto na di ay. Luto na ma. Kaon na ma. Ay, Kaon na. ako niya. Gikuan na nini mo dong? sit answer mo kaya yung bitaw mo. Lami. Lami. Wow. Kaon. Sa kinala yun, sa kinala ba? Para di ko mag-isod. Ako lang Ay, ibalik mo rin gitagatan. Yung palos na. Kaon. Ma. kaon. Ay, Anya na. kaon, ay, kuwan. Kaon yung muliani mong lawas. Mong mga anak na nawag. Nagdaot naman ka ma. Ang nga naging mong mga anak. Iwan ako dana, wala ko ikatabang. Ano ba? Yung mabas ko. Ha? Unsa may Unsa na grapes na pa? Lips. At kani strawberry. Bi, wag Katong kong pandan. timbuhay, bi. Ha? Ano na day na pag isagol dito day? Mas lami pa makuno ni kaysa makaroni. Unsa man, yun sa maningon. Ate. Mas lami man natin sa macaroni. Gusto po og macaroni. Kuan man na kanang umok ra karon. Humok raman ni makaduot ka dani. Gusto mo na macaroni good. Humok ko ng grapes. Paputok pa ikuan ra pa. Ano yun, ra? Yera. Bagong tuig raman magpabuto. We wish you a Merry Christmas. Mamasko mi ninyo guys. Gusto ko. Mamasko mi. Tamang pamasko. Adyo ninyo skip ag ads. Kida ka ng pamasko na mo na. Dakang bagay na. Hindi mo mag-skip sa ads. Ano dito ang pangadyon pamasko? Di natamuhangad og mga material things. Ano lagi tayo karon di ka maglisod? Ah, still lang talaga day. Pastilan kay kadung sipunon. Kasi puno ni Mudong. Tigwang na magkapasipunon gyapon. Bastos ka. Bantay bitaw kay si punon ma. Bitaw, luoy laman ni nga mga ang padre di pamilya. Ngayon na masko. Basbal ka na taga ka sa dos. Sila mga tagma. Na kaya dyan, balik naman po na sila. Balik-balik naman na sila. Lula ba murag wa ni agi sa ingana. Utro pudra ba na siguro siya sa una bata pa mamasko. Di ka mamasko sa una ma? Wa pa iga ka. Wala diya. Way muhatag. Nung ka man lang away ko pa. Kami gani sa una mga bata, pamig mamasko mi, di mi taga-kwarta, may ngan ra nga balik ra mo nakapasko. Ko man lang yung pagbit. Ihalo dito sa sala. Ayan po. Kaman nagkuhan guys, hiwa-hiwa. Puro dito. Ay sa! Tilyo ha, makuha Ano na nang isagol? Object ko na din niya. Hingit na. Puro ba nag-rainbow gold? Lami na kay colorful. Ulay ang tasko. Kaysa. Makulay ang Pasko. Bisag na pamati. Oh, lami, lami ko.
tinadang gingang ati. Katusan kuan violet. Violet siya. Grapes. Wow. Daghan sa. Mao ni tambaw sa imo ang kuan ma diabetes. Di makinitamis. Pero di ni tamis ning salad wa ni na makadyo gitamis kero makabungbong kag kaon. Okay lang. Napuno lagi bi, sabi ko siya mapuno bi eh. Lamin nung daghan. Nadaghan ko, ay boy. Siyempre, antod man ni New Year. Ha? Antod New Year. Sure. Antod New Year ni. Pati na lang yung kaadlaw. Gani. Hindi ka mamalit. Magbungbong Tama. na ka ni kaon ma. Gusto ka mag-ice cream? Ay no, ice cream kanira kay kuan pa. Sige na di siya pa ito guys, palitan na nato gamay. Kung mag-ice cream mo tadi Dami dahil siya na isagol doon kaysa makaroni na. Na may mapalit na ni. May mapalit na nasa botilya pero mas nindot yung Lami ba? So butangan ka baka na siya. Butang baso ka. Di na bugdi pa bugnaw. Di ba bugnaw? Okay na niya? Nagdagan kayo. Okay na no? Buo ka? Gahi pa. Gamay pa. Ato na lang lato na maghimot tag. Ay okay, maghimo pa rin ko. Malata man na kay maghimo pa siya sauce. Ato na sa sauce gi. Ato na lagi. Ang butang isus mama. Eh, Sarah. Nami ito, di ka buo. Lami niya sa mong salad. Andam na siyang lamas guys para siyang spaghetti sauce. Luto na siya sa siyang spaghetti. Kaya magiwa na rin kuan at dugo. Pa. Dini corn beef pan. Ay na lang kailangan magay ng Daghan man ang ginaling. kinalang sakto na lagi. Ano ko si Bujas oh. Pahaba na hiwa ma. Paana ba o? Paana o? Ayaw ikahon. Ano sa'yo nga na? Pili. Nga na gani. Aw paana. Nagtukog ana nabuwang na muragod nag breadstick. Gidangatan. Nga na gani oh. Pahaba gani. Naluto jud girong mamindyo na ka. Na mga okasyon parehang ingani na mag-chibin na magbagong tuig ikaw may magluto. Kurtahan naman ko na magkitiring na lang ko. Bilas ako. Nampot Ginoo. Mapuman lagi mo ang mga pangandoy. Pero mas lamig ko nang kamao ka muluto kay na kay gustong kanon. Magluto ka. Hindi ka magsalig sa mga luto sa lain kay mas lamitan na ng pagaling ng luto. Mas maayo magyud na kabalo. Kay basic etiquette man na sa as a tao. Ganit. Ano dapat dito? Ito kung tomato sauce. Ang gunting din. Balupang ta. Yakuni ron, basta kay Pangitagong tingkaw. tumba maha. Huwag ito makaon na naman. Ang sa imong ways karong Pasko agi. Malinawon. Ang mga basic ron, malinawon, takapsay, yung mga sakit. May taswerte o ng atong malabot na sunod tuig. Magang panglawas sa kanunay. So, gani, magpain. Malinawon. Dagang problema, wanang dagang problema sa bangon. Munta ba? Luis niyo para ni Lola. Tagaan, pag taas ka, sinabuhi, payon po.
Kaya malinaw yung panglawas, may wali, tugang nga, bati-bati yun. Hindi na magunaw na siyang yuta, kaya liwaros. Sa imong mama papa. Same. Yung magbalik-balik mo, but ato ata na. Malipayot na pero limas, pero kaya itong malabot sa tuwig, malinaw sa panglawas. Sa imuhang lulas buol. Yung mga tita. Kato nga, para na to, taran na, dapat after itong palawas, basta malinaw na, wala mang kilaing mahangyo pa. Hindi na basta walang kilaing, hindi pa matig niya. Basta buwi, ang ginawag niya ako. Malinawon o malipado no. Yes. Nga na pirmi na itong pangamuyo at ginoo. Walag. Pinubring kahintang basta malinawon o malipadon sa kanunay. Basta. Nansa naman kadiha pa? Ano sa kano? Nansa ka pa? Nansa ka? Luwagan na. Nagaga, malagi ka. Pa. Nari mo tog, nagaga. Tulog din na TV nung sam na. At nalimahuman guys, last na laman ng spaghetti. Handa lagi mo ang Uy, lunod na ako ni May. wala maghipos ng kalat para wala tayo hipos unon. White cheese ni pa. May cheese, may sabanad may cheese. Pagbukala sana para maluto na hotdog. What is akong taklog, no? Na, ano sila Yun ako na tubigan nung nagbuka naman at least 3 minutes para mo tender ang karne. Kung maluto ang hotdog. Ya, luto na. Timplahan, pindisin mo palasa. Sukalan pa yun. Kondensyon tabay, wala may. Pagkas tindahan. Mausik magod kung condense ma kay gamay ra kay tagkuaon. Anong mausik man ay butang man desrit. Magkuha condense pa. Magamit na pagkasunod. Gamito na guna ko sa. Inalula nagkuha ko gusto ng condense. Gasi ma okay ako. Wala ka. 19 11 23 Morning urawon Isa na oras. 11:20 23 ko mga 3 minutes na. May hinugasan na ni? Ano maghipos sa runway? Maganghiposun. Pas mo naman isip ko kuha makikaon day bay. Kung kamukaan. Wapa. Muna ta. Pa. Ano pinabilin sa lamas oh. Hindi mo ganag paper malami sa paper mo. Hindi ko ganahan. Paminta. Paminta. Iligan ako nga na mo. Kada isa magmantika magbutang mag ko inganak eh. Remote. Hindi ko kay bahuan ko. Ikara. Muna. Handang na bata
pang chidwi na. Guys. Hindi pa. Andam na gamang chidwi na guys. Di na may makarakarag luto dya. Parang dya, relax na lang. Ano dyan kwan guys, sauce niya sa spaghetti. Para mang kahumot. Siyempre ako ginagluto. Nga bay. Tubigan ako gamay ma para basa ang ato spaghetti. Lami. Dili kayo sobra katamis no. Sakto ra. Tubig Sakto ra klasa lami. na tubig din tiplahan kami asin. Ano pang butang tubig? Tubigan ako. Why? Ako ni tubigan gamay pa para magbasa. Gamay lang. Masang malayag lasa. Lami na ra ba? Di lagi. Diyan magtimpla na pagkagbalik. Asin na lang. Og nitabang gamay katong tundos. I-mix na tong pasta. Angara. Salamat kaso sa Ginoo sa grasya. Nga, bisag perting gisira kay karong panahon na ra magajang ka krisis. Nagyapon mi gibajang sa lamisa. Pasalamat sa tapirmis Ginoo. Sinan gamay magamay lang. Siya man. Sinan gamay. Nato natong pasalamatan ang Ginoo. Kay nagyapon siya nag-provide sa ang mga kinahanglanon matag adlaw. Kalingkawas gyapon ta ba? Sa Ma, kalisod. ready na ni but nga pasta ma para ang pasta mo gay pag ay mo ma Di na ni kang ibot ang sarip. Oh, pusto sa plastic. Yeah. Inolda na ko pasta ma. Mag-mix na. Kaya ra? Ito rin mag-mix. Pwede naman. Tingin na yun. Mix na ni Jaguan. Pasta. Hotdog na radrita lang sa kilid. Lamig na ron. Pwede na mag-minyo. Pwede na kang magminjo. Pwede na ako na siya magminjo guys. Okay, nakaluto na ako na siya spaghetti. Pwede na ako na siya magminjo kaya nakaluto na spaghetti. Pagkauna. Trial sa. Ay sa, wait sa. Tagatdog naman. Humok ng pasta. Si Lola ka makadot. Bumok man siguro. Bumok pa man na, kainit man ang sauce. Sige tilaway. Hindi ni mo uban. Gamay. Naman nagadjud na mo guys. Ug ikay. Salamat ka sang chip cook dia. Well, tagas. Kay morning police diyang papa. Diyang papa na may pamati. Siya, galuto. Salamat kinahuman nagadjud na may andam sa mo ang pang-nutsugoy na unjang gabi. Mamaos ako kay 11:30 na. Hindi na may Kaon. magkarakara o ano siya. Magpapahuay na naman may diyang hapon. Kaloy sa Ginoo man ha. Panaklaw bigi ha. Be?
Kain kasi dyan spaghetti lami. Kita ba? Paktura. Lamig lang. Kami sunta din. Di mo kakaunti ulang. Lungon man. Kami sunta man. Paktura. Hindi niya siya mukha kami tayo. Lamig. Pagkaon na. Ako na po kang ako. So, pasmuta. Hindi mong pamapaniod to na. Fasting. Pag ikaw duting ka ba, maayo? Malamig. Pagkaon diha.